Galagot man ka. Sus, naglagot si kuno amigan to martis kayo. Kisa amiga ba? Sus, kabugnoon na kabugnoon na kayo ko. Si Imang og sinisa. Ayun na lang, uy. Ayun lang ang pagbugno-bugno kay bad kay na. Pasagday na lang sila. Gusto ko nga kanang istorya ka, maka-istorya ko ba? Kaso lang, siyempre naapod tayo kuan kay best friend po nato baya. Gusto ko mo-istorya ka na. Kabaw ka kung saan pag-istorya ka, hindi ko makasakit ba, pero duot sa bukog. Anak ba kay kawayon siya kay ko. Kabugnoon kay ko, di ko kabugno. Unsa man day gusto ni mo istorya anak nila? Ako dang inon ba nga? Sabi da ay, burik na ba ka? Ayo anak, oy. Makapreso na nya batik kay nagdungog. Batik kay na anak, bad kay ka kay makuha na ma-preso anak. Dapat imo unsa tay mangingon? Ako dang inon na bisin ikaw burik. Oh. Basin waki. Jurikat ka, anak lang. Waki jurikat ka. Oh, kay mas nindot ng jurikat kaysa burikat. Ang burikat kay bati na. Pero ang jurikat okay ra. Madawat ra ba? Madawat ra na nila. Di ka masumbagan. Unya ka na inon ko. Sabi di ay, korba kag bak. Aw, ana ala lang. Syudi abas. Kay uhab kay kag ab. Syudi abas kay uhab kay kag ab. Sabot ka na? Uhab kay kag ab. Syudi abas. Oh, kasabot ka na? Ang mo to kung ingon nimo. Ayo pag saba. Kay ba. Ayo de. Bright na. Ndut ka gud sa. Kana pala dili kay tahong tong sakit ba? Kani kanang saman. Ni war ba kay imong lugas. Ay, bad na uy. Unsa na salty? Imong taller. Mahong buwad. Maho di ay. Mahong buwad anak lang. Pwede mahong buwad. Murag inguho lang ba pala di tantong sakit. Magkatawa pala sila musulti ka na. Imong taller, mahong buwad. Okay pa na. Kaysa mo ka imong B. Bahog kuan. Bahog ko. Na. Bahog raman unsa man ka? Pagkabi na labuod kasabutan ha. Huba guro, baho huba. Pwede na. Jesus. Ay, baya Kamakmuli ka? Sudi abas nisa. Di ba? Ano to? Sudi abas. Ay, nagsaba Gisa mo na yung pasabot. Lagi sudi abas baho kabilat. Taler lang. Taler. Ayun lang. Kuan bilat kay bati na. Taler na lang kay di tantong ka nang nya ka na mingon ra ba ka nga. Pag una-una dahil istorya kay kanang kabit ra ba ka? Oh no. Nangigo ka? Ha? Nangigo ka? Kabit ka? Sobrahan ko gag. Sige. Hindi pa kay kita mag-away na. Sige. Ninguthan na ra ko ba unsaon ba? Nangigo ba ka? Wala, ningon ra ko unsaon pag istorya. Ano lang. Kay malang istorya. Ha? Ay, magsapa dira hinom dira. Nangigo kag kabit ay. Sama! Bahala ka dira. Kabit day ka sang.